Namoy kuan na brake pad. Brake pad? Oo, XRM atras. Isa kung tanawon ha. Sa asa? Nakato na yung ipadong naroy bitaw? Katong taas building? Oo. Dito? Kakaro. Okay. Atur ako. Namat. Sige yan. Ay, namoy lansang lumero 8. Lansang lumero 8 ba? Lansang numero 8? Oo. Wala ka. Magpalansang lagi yung tako kay katong lumero city ba mabawog man gud. Ya katong lumero 8 dili man to mabawog gud. Okay, daghang kasagod, daghang kasagod. Ang plansang ko. O di ba, hinangat mo ko no. Hinangat ang mahal ng adlaw no. Hinangat ang mahal ng adlaw ba? No. Bilisan to padung na di ba? Oo. Ikaw nakasa ka. Nakasa na ka. Daghang kasa. Ha? Oh, palit ko lumiro 8 nga lansang ba? Kay magplansang ko kay luwason ti ka. Bitaw na, bitaw ito. Sige. Ano mo ito agad? Okay, lamat kaya. Namu. Namu. Namoy kuan, brake pad. Sa XRM. Asa butang? Atras. $85. Namoy kuan anang lumiro 8 nga lansang. Wala. Kamamin 5 amo 5 tayo teman. Kaya ang kanang 5 good, di ko good makadot good, mabawag man good. Wala mi unso. Wala 8. Nakuha burn na nago. Nangita man kog lansang good nga kanang lig-on kay ba kay ako ilansang sa akong kamot ba, mabawag man good. Mabawag lang kay magpalansang man kog karong kuan karang brisanto. Magpalansang ko kay nakisa no. Ikaw nakisa, daghang kasa no. Lason ti ka. Magpalansang ko. Kaya ang lumero 7 di man mabawag man gud nga lumero 8 lang ako pangita. Wala man dre no. Asa ang palit? Wala di baligya dere. Sinipuro mo tamo mo. Lumero 5 ra di ay hak ay. Asa tag palit ana? Asa mo ko magpalansang dapit. Asa mo ko magpalansang? Agta. Asa ko. Asa ko magpalansang. Dito ka katong piso ng plate ba padung ng langit. Asa dapat makita? Kanang piso ng plate padung langit ba? Asa? Asa dapat na makita? Asa dapat na mantuan? Ha? Papusin. mahal mo dahil ko ano, bala. Lami lansang frutua, lakaw man. Kisuman. Katong lansang. Katong lansang kay nindot ang lansang. Lain mo. Ayaw koy! Ani? Kato numero 16 dito. 7 good. Gusto ko. 7mm. Ano? Madulgay ko yan. Tiga lang ito mag-sticker ay. Okay ra. Sticker. Sticker sa? Okay. Taasan na. Ako i-upload ah. Ang... Ay, vlogger kaya? Oo. Kaya po, kaya masikat niya. Ay, gigi. Ang imo ka ba ito? Katawaan ako dito ay. Katanawag ron ba? Pag-ura.
Amo na imuhang kuan. Eh man, kisa gitawagan ron. Ako. Ikaw. What okay ba? Kaya, Ha? mapa-free rides po ka. Oo, naala diha. Ah, kita Sakay na. may Bernisan, Bili santo kay kano kay kay magkalansang ko. magpalansang ka. Ay, ka mo lansang. Aki mo lansang. Ala ko, oh no. Nilansang na lang ka. Ah, minasang. Ay, salamat, salamat. Sige, sige. Sige, shout out ko ninyo. Salamat.